Hello sir, good morning. Ipatawag daw ko nimo sir. Tingnan na mo. Rika sir. Rika na. Hello. Oh, congratulations. Appeal ka sa ato ang 50 ka buok nga papromo na ko. Yahoo! Diba? Na makiutang sa ko? Yes sir, wala pa ako ikabayad karon sir. Ningil ko. Allah man sir. Tikong baba ni mo ron. Ay sorry sir. Na ay 924 ka tao na utang sa kuha. Nagpili ko 50 ka buok. Random ba? Okay. Taga na kong bonus ki December naman god. Ito sa siya sir. Karon, tagaan ta karon. Wow. Bunutan man ti ka mo nagipatawag ti ka. Rika? Yes sir. Rika P. Rika P, oh. Rika P, 34,000 imong utang. Pero tagaan bonus nga 5,000. Congratulations, Rika ba? Okay sir, thank you kay sir. Sunod, pero yung kamutan na mo nga by December next year, dili pa maimpas nga utang kay ako target ba next year kaning 50 ka buok random nga akong tagaan, imo na kog 100 ka buok. Basi mabunutan na pud kay Basi day sir ba? Ha? Ay, very good. Hindi pa sa bayaran sir? Di ba na kailangan para nakay kanon. Bonus ni mo na 5,000. Thank you. Congratulations. Thank you kay sir. Okay na.